nasapita kay Pasko na pon, kay Pasko na pon. May laing kalipay natong mga kabos, tining adlaw sa Pasko radyon. Mag-awit nasapita, maglaylay nasapita kay Pasko na pon, kay Pasko na pon. Singgitang himaya, kalipay o kodya ka nining adlaw sa Pasko radyon. Bata o tigo lang, mamas kutang tanan, ang mga adonahan, atong panaygunan, mga batang gagmay, magsadya kanunay, sa mga pinaskuhan, mag-angay-angay. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas kaninyong mga kaigsuonan. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas kaninyong tanan. Maglipay ng tanan, Pasko na karon, Pasko na karon, Pasko na karon, maglipay ng tanan. Pasko na karon, Pasko na karon. Bata o tigo lang, mamas utang tanan, ang mga adonahan, atong panaygunan, mga batang gagmay, magsadya kanunay, sa mga pinaskohan, mag-angay-angay. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas kaninyong mga kaigsuonan. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas kaninyong tanan. Merry Christmas kaninyong tanan. Ting, yung sa may mong ikuan ting, panawagan ting sa atong mga viewers ting, basin og na sila ikatabang ni ting, mga katsuyans, usan ikabulag nga mga katsuyans niya namasko ba, kanta siya namasko. Lisod po din taon, pobre mga katsuyans, so niya bulag pa. Ting, usa may mong ikasulti ting, basig na kay pangayoon ting sa atong mga viewers ting. Sa may mong Mga yukog tabang ninyo. sa man nga klase nga tabang ting. Bisag warta lang. Kwarta, grocery, pang grocery lang, pagkaon. Unya og naay mahatag nimo ting, sa man ka pangitaon nila ting. Sa highway. Sa highway. Sa highway. Kanang unahan sa may dili, unahan sa may tulay sa suba. Sa may suba. Suba sakop sa Makaryo. Pangutana lang og asa ang bahay ni Berting Lumakan. Birting Lumakan. lumakat. Usa ka puta. Sige ting, basig na makakitaan ni ting nga video ting, basig na mo pada. Unay mahatag nimo bagamayng hinabang. Gibaw naman ta sa atong mga kaigsuonan nga matinabangon gini, mga Pinoy matinabangon man ting. Basig nay mahatag nimo ba. So sa gilanting kung nay mo hatag nimo ting og ipaagi sa diri sa akong YouTube. Kung nay mag-email na ako lang ihatag nimo ting niya, ako i-vlog, ako videohan para ang ilaw pananglitan nay mo hatag para way dili ba magduda ba. So mao na mga katsuyats, usa ka singing blind man o sa ka bulag. Hangyo sila nga siya nga ngayon siya gamay hinabang, pang grocery lang kuno para na sila makaot. Eh ting, ako ni upload sa YouTube ting, basig na makakitaan basig naay mo maluoy ba mo hatag nimo. Sige ting. Sige asa ka karon padong ting? Ato sa kamarin me. Kamarin ka padong. Sige, hinay-hinay ato.
Ting. Salamat. Okay, sige. O to mga katsuyans, usa ka bulag. Ngaroling ba, nangaroling, ato sang gikuha og video. Adto na to sila padong sa sitio Kamarin mga katsoyan, sa mao lang gyapon kanta sila mga gamay hinabang. So walang to mga katsoyan, kung muhatag mo gamay hinabang niya pang grocery lang, pwede ra ko ninyo inyong kontakon, pwede ra sad mo mag-email sa kuha, pwede ra sad mo sa ako messenger Arnold Mendoza. Ay mo kabaka mga katsoyan, kung mga katsoyans viewer, kung muhatag mo ginabang utob sa muhatag og ginabang akong videoan, akong i-vlog para secured inyong kwarta para or mga grocery. Kung di gani diretso sad mo sa iya, nakabati naman mo kasa siya nagpuyo mga katsoyans. Ug dinhi na lang, maayong salamat, daghan salamat ug maayong buntag natong tanan.